Maayong buntag diha. Noy, ikaw ba si Lando? Sir. Oh, Okay lang ka ma-interview? Okay. Oo na. Lang. Nakapatay ka. Oh. Di mo na tinuod sir ba? Nga. Ako siyang di patay. Nga, oy. Nag bagay no ini. Unya, kay disgrasya naman to siya. Oh, nadisgrasya. Disgrasya naman. Nasuko man siya na ako siya kay iya man ning naabtan sa iya asawang naghawk-hawk siya. Naghawak-hawak mo? Pero kami nagbuhat ko. Dahil nagpainit lang Oh, siya. nagpainit lang. Ay, peace pa rin ba yan ni ay asawa? Ubang pamanggani na ay asawa sa pagkasal na ako kay best friend niya. Nagsuko siya, nagsilo siya. Ngunit ako sige ingnan, ay nagkabaka kay ang imong asawa dili na mo ngari sa ako kay ikaw wapo ka unya daghang pagkwarta unya ako gwapo ra mo ako'y kwarta mara man akong pera no? Pag gwapo lang po siya di man siya mapapugong suntok niya. Aw, di pa usap ko na siya. Bitaw siya, sir. Paspasan. No? Aw. Basta kambuang sigsagang oy. Niyanlik kay siya, sir. Anak niya. So, kay tunay lansang. May lansa. Naigo siya. Awa, ito. Baka to siya kay nakabantay man ang buang. Kabantay. Di, mulit kay siya dadali. Anak siya. Tigtay mo likay. Oo. Unya, mao na to yung kamatyan. Adi pa. Sus, kinta, andi, na ay dako ko nga lang siyang pikas. Ay, natusok ang iyang kuwan siya. Ang iyang ulo, doon niya natusok. Unya, nagkilig siya. Ako siyang gi, kung kinaluoy mo ko, ako siyang gi, tangtang. Tangtang na ko na. Sirit bitaw ng dugo din siya. Ako takluban sa akong kumagko. Ako ganun buyan. Musirit siya. Sirit ang dugo. Oo. Giunsa mo dahil mo. Nangita ko. Ako ko siya. Ako ba niya naglibog na ko kaya siya. Kung saan ako. Ako bitaw ng kabuto ng langsang sir. Ako ang langsang. Itong patusok sa iya. Di gani siya. Kanatangtang na ko. Ako nang suksok dito sa buhok. Ano buko man niya? Ang buko di ay. Oh, buko man. Ako bitaw siyang siyang dito. Tanaw na ko. Uy, musirit ang gihapon. Mao to ba? Ako gi suksok na ko maayo. Kay lapad man siya kanang kuha sa lansang ng iyang ulo-ulo bitaw lapad na. Mao to ni siya. Awa na. Ano siya? Ano na to? Oh. Unya. Ako dahil gipasangin lang nga. Gipatay na ko siya. Wa man to. Ako banit siya gi tabangan. Unya, ako na hinuod ako. Unya, okay ra ka dire. Sa una, sir, aw, nabaka ko nga. Nianak ko sa bilangguan. Kinsa may akong subuon mo palit og pagkaon. Nya, wa ko patay palit og pagkaon. Pagkaabot na ko dito, uy, libre man day sa kaon. Aw, mo kung ayaw na lang kung ko. Pahingayon gyud Oh, ka. ayaw. Yung mara to. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Salamat Salamat, ha, sir. Mang Lando.